Awan inar aramid ko nga malinga. Nanay, daday. Ang pilot ka manan, itself. Kumusta di pa nag-eskwela? Mayat mo ta, daday. Naingak pa yung artimat. Sige manggaraw, testing manggaraw ti kinalaing mo timat. Israel, anak, kumay ka man di taoy. Maya, daday. Tugaw ka. Ampay ta inungtan na kaman kano ni maestro mon anak. Anyaman tinar aramid maun timawag ni maestrom kini mamen. Agi pulpulong. Ampay anyaman tinar aramid maun anak kau di jay eskwilaan yaw. Kabasol mo't lang ani, sir, daday. Basol pa ini sir mo tatan. Ay naapaw anak kau. Kaawan mo't inararamid ko nga mali, daday. Awan inar aramid ko nga malinga. Ampay agungay ni maestrom na awan tinaramid mo nga kamalay. Saan pa'y sumat, daday? Sumragkat tate. Bigat. Tas ka, nagdamag suna. Anya titinamag na. Dinamag ni sir, daday nga. Ang pilot ka manan, itself. Ay na, kalate ka mama, gaya mo yung anak kau. Isumila nagungit nga maestrom Kaimbaga magkanya na dati nga, litmot nga mintirilok sir. Kikuna na dati nga, i-advance mo, tatamit laang. Kanya nga tinaramid mau. I-advance ko tirilok dati, tapos nagpakada account. Ulap ko, sir, agawid ak nga ruday. Tapos nagdamag daday, kuna na. Ang pingay ta agawid kan. Kanya timbagam ngay. Kuna na daday. Ang paisar late tarilam, nagawid na. Ay na, apo dating ubingay. Ay na, Idsail. Apaw, tila aramidam anak kau. Han mo lulitan daytan Daday. Ay na, apaw. Kumusta di pa nag-eskwela? Mayat mo ta, daday. Damo ilang ti masursuraw. Daday. Naglaingak pa yung artimat. Apaw, talaga mait, nalaing katimat. Daday. Turay damagat kini maestram. Daday. Sige manggaraw, testing manggaraw ti kinalaing mo timat. No talaga mo lang nalaing ka. Nukas pangarigan, ikang ka iti may nga manok plus may nga manok o manungay. Dua nga manok, daday. Pao, natsambaan mo ta, naglakagamin kay. Datoy, medyo narigrigat. Ikang ka ti dua nga manok plus dua nga manok. Pat nga manok, daday. Pao, talaga mo ta, tsambam mo ta. Dato yan, medyo narigrigatain. Kunwari, ikang ka ti lima nga manok plus lima nga manok. Sa pulo nga manok, daday. Pao, talaga mo ta. Amumut kag plus nga talaga na. Sige, manggaraw. Datoy, medyo narigrigat basitay. No ikang ka iti 20 nga manok plus 20 nga manok. Manungay. 40 nga manok, daday. Pao, nalaing ka mo ta. Datoy talaga, ti pakatistingan no talaga nga nalaing ka nagkaw. No talaga nga best in math ka mo ilaan. No ikang ka iti 1,800 nga manok plus 5,500 nga manok. Manungay. Poultry, daday. Poultry.